Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gihiusan nato atong mga pagampo sa mahal nga Birhen atong inahan sa kanunayng panabang ining santos nga misa. Aron maandam kita pagsaulog ni ini, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan, ang imong gugma kanamo milabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua among kalapasan ug ampingi kami sa imong kalinaw. Dada kami sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Wala malipay ni ini si Jonas ug nasuko siya. Busa, nangutana siya sa Ginoo. Dili ba giingnan ko na ikaw, nga wala pa ako muanhi, nga maugayod kini ang buhaton mo. Mauman gani, nga mikagyo unta ako ngadto sa Espanya. Nahibalo ako, nga ikaw Dios nga maluluyon. Mapailubon kanunay ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kaysa buhi. Ang Ginoo mitubag, angay ba nimo kining ikasuko? Unya si Jonas milakaw ug miadto sa silangan sa syudad ug milingkod didto. Unya nagbuhat siyag sa limbong ug mipasilong niini. Samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa Nineve. Unya gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom, apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios ug ulod aron pagkutkot sa tanom ug namatay kini. Ug sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios ug hangin nga init gikan sa silangan, ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa, miingon siya, maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan, miingon ang Diyos kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom? Si Jonas mitubag, oo, angay gayud nga ikasuko ko kini. Ang Ginoo mingon, mitubo kining tanuma sa usa ka gabii lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini, dili ka mauy nagpatubo aron maluoy kaniini. Labi pa akong maluoy sa Nineve, kanang dakong syudad, nga may kapin sa usa ug kawhaag 2,000 kakabataan nga inosente. Walay labot
sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoong malumong ikaw, o puno Ginoo, malumong ikaw, o puno sa gugma. ikaw ang akong Diyos, kaloy ako, o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipayang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Kay ikaw Ginoo, mayong mapasayloon. Tugob sa gugma kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati Ginoo sa akong pangamoyo. O patalinghog iyang tingog sa akong pangilaban. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat moabot. Ug mosimba kanimo, o Ginoo. Ug maghimaya sa imong ngalan, kay ikaw dako ug nagbuhat ka. Ug katingalahang mga buhat, ikaw lamang ang Diyos. Marindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo Manausap kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa ni anak kay gayon nagampo si Jesus sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloi kami sa pagampo, ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo ni ini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, nganong nindot man ang
tabang sa uban. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon kung maoy patubago nato niya ng maong pangutana, why is it good to care for others? Simple kaayo apan lawom ang kahulugan. Because that is the will of God for us. Sa atong first reading karon, si Propeta Jonas padayon sa iyang passive-aggressive nga pag-refuse to go to Nineveh. Apan ang Ginoong Dios gently yet firmly guided Jonah aron nga moatiman siya sa kaayuhan sa katawhan sa Nineveh. Because God wants us to care for each other. Ug mausab na ang gi-echo sa atong ebanghelyo karon, itudluan kita ni Jesus sa great prayer, Our Father. Ug usa sa mga features ni ini nga prayer, mao gyud ang paggamit sa first person plural nga form. We, kanamo, amahan namo, tagaimig pagkaon namo sa matag adlaw. Moabot ka namo ang imong gingharian, pasaylua kami. Why is it in that form, plural? Because God wants us to care for each other. Kung natong i-apply sa atong kinabuhi, mao di ay na nga every time we go to Mass, sugdan kini sa pagbasa sa mga intensyon. Because the idea is that we ask the community to pray for our intentions aron dili lang kita, kundi ang tibuok katilingban nangamuyo alang niining mga specific intention, because this is the will of God that we care for each other. Sa atong pagsimba karon at the conclusion of a laborious day, ihalad nato sa Ginoo ang tanan natong kahago aron unta magmabungahon, because we are offering this in loving service for the people we care for the families we serve. And God is pleased when we care for each other. Niadtong miaging linog, unsa man gyud imong unang nahuna-hunaan? Kinsa man ang una nimong gitawagan? Kinsa man ang imong mga gitsatan? When we are consumed by worry and anxiety because we care, know that this is the will of God for us. And we glorify the Lord every time we care for each other, even though it will yield us vulnerable to pain, sadness, and worry sometimes. Apan at the end of the day, ang tinubdan sa atong kalinaw, mao nga nagtuman di ay ta sa unsay ganahan sa Dios, that we care for each other. Manindog palihog, atong i-exercise ang atong care for our country. Pinaagi ni ining katilingbanong pag-ampo gikan sa CBCP. Taas-taas ni siya jutay. O Ginoong Dios, sa among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami naglakaw ni ining walog sa kangit-ngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos, samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalak-on nga naningkamot nga makahawid sa sangang gabok ug nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubog didto sa labok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog.
Pasaylo kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panulis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagkahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ng dautan nga mo'y magdumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaigsuonan. Eskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa kaadunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa korupsyon pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo, ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan o paghigugma sa kaluoy o ang paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami mawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban ug bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod nganha sa imong mga kamot. Amen. Amen. Manglingkod, palihog. Daigong karius, pamahalangit mo, bigas sa mo, mga masalay po, ang
Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot ug alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Wamahan dawata kining mga gasa nga gipangayo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanong pag-alagad, magpadangat unta sa among kalwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santo, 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 Ginoong gisakarahuman, puno ang langit ug yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy.
Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa gayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Ngara ka sa mga langit, pagayon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuwa ang imong pagbuot, dinhi sa'yo na mayroon sa langit. Ang kalanungan sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasaylo ang kami sa among mga sala. Mayroon na nagapasaylo kami sa mga nakasanglakan mo. Di kami itugya sa panlay, inunualo sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon, na pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tang timaan, nga kitang tanan, mga managsuon, panagdait, manaa kaninyo. Mga igsuon, mao kining kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako abay nga mokalawat kanimo, apal ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Diyos nga gamhanan ng Eucharistia nga mong ipanagambitan,
Magpunuon ta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog magdalaon ta kanamo nganha kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo, Manausap manalangin ka natong gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.